Kuha mo ka tanawon po mo nang. Ay, kuha na, mapaka na kung panitron. Nahinay, sad. Amin na marami. Ngayon na, kini kadot. Gamay mo na. Ayaw. Ay, ginato ba? Yan na lang. Kuhan ba? Yan lang. Sabi. Tulungan kayo. Masamad niya ko. Ano ba? Naan na ba? Lagi kadot. Bagda kayo. Mimi. Yan na ba? Yan na. Ayaw, ginatak kong buhok. Makuha ng panik. Ma-apil. Ay naon. Ano? Ma-apil ang panik bunting. Dili. Layo ra kasi. Hindi rin. Buwan ako. Uban jud na nimo. Kuwang naman katsong. Kuwang. Asa dito pa do. Ano lagi? Masama na kong kuhan. Ilagim sa buka oy. Kabaw man ko. Ngayon kay kanan itong goy na. Di ko na chung marmar oh. Ambe.